13 ka oras ang masinating walay aga sa tubig sa pipila ka konsumante sa pipila ka lugar sa Barangay Maa sa Davao City ugmang adlaw. Sa gipagawas nga abiso sa Davao City Water District, ang water interruption magsugod ugma October 18. Gikan alas 9 sa buntag hangtod alas 10 sa gabii. Maapektuhan ang St. Michael Village, Dato Luho Village, JPMI Subdivision, Twin Palm Residence, New Argao Village, Gem Village, Don Julian Village ug pipila ka silingang lugar. Pagpasabot sa DCWD, kinigumikan sa ipahigayong tapping ug looping sa bag-ong pipeline sa karaang pipeline aron mapalambo matud pa ang aga sa tubig sa lugar. Sa Pikasbay, nagpasidaan ang DCWD sa posibleng pagkawala sa aga sa tubig sa giserbisyohan sa bulk water supply sugod karong adlaw October 17 hangtod 21 adlong Lunes tungod sa posibleng pagdaot sa panahon. Sa impormasyon gikan sa DCWD, lakip sa posibleng maapektuhan ang Dumoy, Riverside, Tugbok, Kalinan, Kabantian ug Panakan Water Supply System. Nagpasida ng DCWD sa mga konsumante nga magpundo na og tubig sa mga limpyong sudlanan nga dunay taklob.